Mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo nagpanon sa Cebu City Hall aron pag-claim silang financial assistance. Ano ang report? Kay nanginahanglan na sila sa financial assistance gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga senior citizen namasin sa paghugop sa City Hall bisan pa sa ilang kahimtang. Kini ang sitwasyon atubangan sa City Hall diin nagpaabot ang mga senior citizens sa ilang turno nga makakuha sa ilang cash assistance. Ubos sa General Community Quarantine, gidid-an pa unta ang mga senior citizen nga makagawa silang panimalay. Ang ilang anak o ubang kabanay ang mikuha nini nga may authorization letter ug ID sa beneficiary. Hinuon ang ubang tiguang gi-consider na lang kay naa naman sila sa City Hall. Karon, duna tay gi-accommodate nga 200 nga mahatagan. So ugma or ganihan ang hatag sa taog number niabot og 500 nga ato i-accommodate para ugma. Limitado ang gidaghanon sa matag adlaw nga hatagan sila og priority number aron makontrol ang gidaghanon sa mga tao. Hangtod sa Hunyo 15 ang pag-claim sa ayuda apan posibleng malugwayan pa. Kung dili na gyud mahurot, dili mahurot until June 15, basig dunay laing extension. Kay kini siya nga June 15 extended ni siya sa. So gikinahanglan man gud o mag-extend ka, gikinahanglan nga mangayo ka og authority gikan sa COA. Ang mga senior citizens nga na-lockdown sa probinsya, mahimo ra ninyo makuha inig makabalik na sa Cebu City. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.